Ta malakaw niyo gabi, pre. Birthday mga mula Ransnel. Busog kay pre, la dagan kay pagkaon bay. Ilaay mo gabi good wala ko ni gawas ba. Kuyog pa ka, lamay kay mga shrimp dito. Nga grabe inom dito. Ah, naagid na, di ginamalikayan basta na yung mga birthday bird. Ilhan pug kayo. Ang over pa kay kagnaw. Mamiya sa mga inom gabi, pre, ang pulutan, humbert. Wow, lami awa, lami wa jud ko gi kuan bay, wa jud ko gi tawag nimo ba? Tawag nga, sige may panawag si mong balay, wa mang mila ni gawas dito. Dili ko ti akong asawa di ko sugtan. Ah, mausa, nahibok na ko daw ko. Oh, muhigda ba kag yutag pinakalit. Taka ra man ka, pre, higdag yuta. Sa una to, pero karon mahubog ko, di na ko mahigdag yuta. Matindog na ko matog. Binuang man ay mga pre, pero lain pa ato ba? Sa kay maayo si Gupon runo para mawala ning kahang-over sa ulo. Mayay sigupon, pre. Sigupan ni ako sipon, pre, para muwa na imong hangover. Kurang pa ka mga pre, load raman ka. Nangutan kag tarong si mo, musulti kag bulbugal sa kuha. Ate ko dito, pre. Ang nindot jud ko ano nimo, pre, magsigop ko ako ni maglawoy ka. Mga gulay ba? Ah, mga Piktibo gulay. ka na sa mga hangover, pre. Samot nang kamunggay. Oh, Mga gabi, mga gabi. green Ah, leaves pwede ba? man po na, pwede man po Oh, na mga siya green masabaw. leaves ba, para Huwag na hangover mo na, pre. singot no. Oh, magawas-gawas lagi na imong mantika lagi. May tag mga gulay ron ba? Manguha na lang dahil tayo, di ta mamalit. Ay, labad ay ang ulo nun, nga manguha pinunta. Mayo ni makatang-atang lang kita diri basin na mamaligya. Isa po maligya din naman tas manggahan. Ah, tuo lang skuha nagi mo agi diri ron. Gulay! Gulay bro! Gulay! Ikaw, oh, duha oh. Murag, lami ka ni suruya gulay ni mamalit guro ni. Gulay ni boss! Uy, pre, sakto na gid manuray, pre. Bisan Awa, pa na akong giingon nimo. Naay manong Roy. Tagpila man ang gulay nimo? Ah, gulay, boss. Barato ra tag Unsa man nga gulay, boss? 15 ang bugkot. 15 ang bugkot. Gabi. Ha? Gabi nga tundan man na saging man na. Ayo, ayo saba paminaw sa nato. Gabi mo na. Gabi ang klaro ana oh, saging. Yaon sa mo pud ni? Kuan lukdo-lukdo. Bagulay dai na naunsa na makatol. Bago-bago nga gulay na. Karon. Taka ra man ka nga puy ana na sila. Mahilo, mahilo tanang kalaki nimo. Unsa man? Ani gabi, tibuok pa gyud ayo. Oh, tanawa. Oh, ibintaha ni siya. Kini fresh na fresh ha, gikan ni sa akong farm, gihabagong harvest. Pero binuang man ni Kini bay. ang gikadukan ba? Unsa? Unsa o man ni? Unsa man ni pagluto ni Gabi saging mo na, boss. Unod na oh, kita ka na. Unod, unod niya. Nya unod lagi. Unsa man ning dahon na saging man eh? Unsaon man eh? Relax lang, pre, relax. Ang over ba niya akong kauban ba? Init pa kayo Ang ulo. Sobrang init kay ulo, Init pa kayo over ng kay ulo. kayo. Gabi, gabi mo na, boss. Isa man ni bay pero napa ni tilas ba? Ulo, oy, oo. Oh, tanawa. Siya wala. Ulo do. Ulo do. Ulo do. Ayo, ana akong maligya, boss. Sinita naman ni Mulas Daplet siguro. Bagong harvest ni boss. Bagong harvest kay panglukat ra nimo ni Osos napay perteng ni Wanga sa gabi. Oh, kini ang gabi. Tapay ugat. Muragikan. Muragikan Gikan sa CR, luyo sa CR. Dili, boss, oy. Limpyo ni boss. Limpyo ta na so unsa man yung taon ni oy. Katong dagko nga gabi may pamaligya unsa man nimo pay pagturok. Sabi ni mo, boss. Kini, boss, kini gabi, boss. Nindot kini sa lawas. Ha? Nindot kini sa lawas. Ay, bitaw, pre. Kanang Nindot, hubog-hubog, eh. ah. Nindot kini sa lawas. Nindot ibunal, nindot ibunal, pre. Usa po kini gid diri ko natingala ba nganong nagulay man eh. Saging, ubod sa saging imo gulay. Unsa man Wala ni? manguna, boss. Unod ni sa gabi. Oo, unod. Inya ang dahon saging. Unod kay anak karon bago. Unsa na perfect combination ni silang duha? Wala Bagong siya gi, species. unsay tawag anay gi markot. Markot. Oh, gi markotan. Ayaw, 15 ra, boss, 15, Di boss. ka mula ka og kung tagsundang buang Boss, ka. boss, boss. Asa sundang, Libre pre? na. Oh, libre na sa inyo, oh. Ayo, boss! Ah, bisa ko sa din naman malibre. Babaye. Sus ko tutawahan na to, buong buang na tutawahan na guro. Ang mo siguro. Bungbuang gito to sa to gipasuro niya. Saging gingon niya gabi. Binuan man guro ta. Di mo tuhan na ni. Baligi ag gulay, wa man siguro to kaila gulay guro. Mga nindot ani sa lawas, oh. Pako. Pak.